kay Mga kasugbo, pila na lang kaadlaw, handumon na nato ang Semana Santa. Apan asa kadinhi ang nindot nga lugar haron kitang mahimong mag-meditate, mag-reflect sa atong mga sala. Kuyugan nato si Mark Cosep sa iyang pagbisita sa Tabor Hills, a perfect place haron himuon ang Way of the Cross. Yes, Ramil, since nagsing-abot naman ang Holy Week, aniata karon sa Tabor Hills dinhi sa Barangay Talamban. Unsa man kini ang Tabor Hills ug unsay naani ini? Kuyugi ko og atong sutaon. Tara. Ang Order of Descalced Augustinians kon OAD Tabor Hill usa ka lugar alang sa pag-ampo, pagsimba ug pamalandong nga nahimutang sa bungtod sa Talamban. Ang maong bungtod ginganlan sulod sa bantugong bukid sa Tabor sa Galilea sa Israel. Sumala sa OAD, ang Tabor Hill nailhan usab nga usa ka Marian Hill tungod sa laing-laing mga imahe ni Mother Mary nga makit-an sa lugar. Lakip ang dagway sa Our Lady of Consolacion sa entrada ug imahe sa Our Lady of Lourdes. Karon nga nagkaduol ang Semana Santa, gilauman nga daghan nga mga relihiyosong pilgrim ang mudagsa dinhi. Sa panahon sa Kwaresma, ang dapit dagsaon gyud sa mga deboto nga buot makasinati og peace and serenity. Aduna usab mga shrine nga gipahinungod kang Mama Mary ug daghang ubang mga santos. Ang maong dapit perfect kaayo para ipahigayon ang Station of the Cross. So there you have it mga kasugbo, andama ang atong mga kaugalingon sa pagbisita sa Tabor Hills aron kita makameditate og sakto. This is Mark, kuyugi ko kanunay aron kita magdiskubre sa Sugbo para kita makaingon IDI na dating ani sa Sugbo. Back to you, Ramil. Kung sa di pa kita hingpit nga mo tapos kay Ramil atong timbayaw Okay. ng atong mga kaubanan sa PIO nga nagsaulog sa ilang birthday Adlaw karong- na tawhan. Yes, silang adlaw na tawhan karon nga buwan. Katubago lang ni report si Mark Yes, si Joseph. Mark Cosep, Edgar Butalid o karon bago lang si Santino Bunagsita. Happy birthday sa inyo. Happy birthday. Og mao kato naglangkob sa atong mga balita nga nahimo sa Cebu City News and Information ng adlaw Sabado, Marso 25, 2023. Ako si Ramil Ayuman. Kung ako sab si Jinky Rosit, dagang salamat mga kasugbo. Hangtod sa sunod semana, dinhi lang sa Kasugbo Updates!